Morning, good morning. Good morning, sir. Sa tingin pamati? Likod, sakit wala kong tuhod po. Sakit ang likod, sakit po ang Likod ang ano. puro likod, sakit tuhod niya. Ito pa yung kamot. Kaya po doon, sakit po dito. Sakit po kanaon. Sakit ka naon. Pampuro. O ba? Ito pa gyud. Wala kong ba? Likod, yan. Mga pilakad lang naman paminaw nimo ng sakit-sakit, sugod-sugod lang, ginagmay. Tao na po niya kung paano. Ano kung Absent ka ron. bike. Nag-bike man ko ako. Kung bike. Mawala niya kung paano. Kana ini, mapundo siya, inihigda. Sakit. Sakit ang? Sakit sa diba? Sakit ang tuhod. Sige. Ito pa gyud. Wala na kung kuan. Unsa gyud pinaka-concern nimo sir? Unsa gyud pinaka number 1 gani mo gipamati ron? Ano siya? Kung tuhod, sa una wala man niya nga Tuhod. Tuhod, nakani po doon. Asa labaw ang tuhod o ang likod? Pamina nimo. O nagsabay-sabay ra. Mamao siya na. Mamao ra gyud ang Sabi lang ka lang, siguro ka nang mag-bike, di ba niya? Mag-siguro singot, likod. Nakato kong nagpa-SBS ko, uric. Akong uric, 480 man ako, nga mo 400 man akong uric. Taas na po kaayo kay uric. 480? Kano saan 480? 480 ang iyang limit ba? Ako 400. Kinahanglan gyud sir nga ubos gyud unta tas 400. Mo gani unta. Niya. Anong naungana na sa tungod kay nga atong circular sa dugo? Hinay siya. Mo gani. Sirkulasyon ra gyud niya. Dili pa ka nagabasa og buwan o tuhapon gabi eh. Lima sa hapat ligo wala ka na. Inig magabi di ko kung masa. Unsa man? Wala lang. Wala lang, haplas na. Kanang haplas og Haplas na ko haplas. Kanang magbike ka. Sa Kung una, magbike di ka naga masa, hapat, ligo ana, wala. Wala ka na nya. Abog man, singot, unsa man? Wala ka na gyud. Pag ko, kahapon, basta mag-bike ko, di na ko mag-kuhan. Wala na ibasa. Kahuman, Pero lang maulanan. Kanang mga, Maulanan. Maulanan. Kana no. Kaya manghunaw, kuhan. Mangunaw. Taon. Asa gid mong address sir? 3 de Mayo. Ayan, so 3 de Mayo. Ayan guys, shout out sa taga 3 de Mayo, Digos City. Ayan, nasi siya dire atong tabangan kay nagsabay-sabay na ang sakit sa iyahang likod o ang sakit sa iyahang tuhod. Apoy sakit gamay sa kamot, no? Kaning ana. No, so atong tabangan nga inubanan sa pagampo sa Ginoo. Eh di ko na to makaya kung kita-kita rason agad ay alalay gyud no. No, so shout out sa taga 3 de Mayo, Digos City. Of course, ako ang mga viewers. Maraming salamat sa inyong suporta, sa inyong pag-support, sa inyong pag-subscribe sa kuang channel, no, sa inyong pag uban-uban kanako kada adlaw, no. So atong tangkilikin ang channel nga Pilipinas. So maraming salamat, no, Pilipinas, sa inyong pag-support sa kuha. Of course, ako mga viewers outside of the Philippines, thank you so much. India, Indonesia, United States, Singapore, Malaysia, Vietnam, thank you so much sa pagtanaw niyo sa ako. Maraming salamat. Of course, ang Kingdom Saudi Arabia, thank you so much sa mga kaubanan diyan nas karon nga nagtrabaho. So kumusta naman ba? So sa karon lang nag-upload sa kuan channel, pwede mo subscribe, pwede po mo like o mo share para updated mo sa kuan ginailot. Ya labi na kung maka-share mo, mas daghan na masayod o mas daghan po na nga ang matabangan. Na pwede po mo comment no kung ano na may mga pangutana kabahin sa ko ang ginahilot matag adlaw, pwede mo mangutana kung yung mga ginapamati nga wa gyapon nawala ang tod karon. So guys, sa ganahan po mo kay friend na pwede mo friend sa kuha Facebook, na po Facebook Eric Hilot ang traditional, o ang Eric Hilot ang Binisaya. Ayan guys. May kinakabalo ka sa ko sir? Ako sa Facebook. Nakita niyo mo? Friend na lang po din ako. Friend ko, salamat. Sige, Kung sige. dahil saan, hatbat ko nga nang di ko katarugtulog, hatbat ako kayo, yung trabaho. Lain man kayo ka. Hapon gabi, dili. Kanang buntag ra, di na po ko kahapon, dili na ko kay sa una. Sulayan ako kanang ligo ko hapon. Di na ko patulog. Wala mo ko panahuton man ko. Since naa man ka dire, nga customer ta jud ka, nagaingon lang gyud ko sa mga customer po nga hanggot sa dili sir, labi na pug udto na. Udto hapon gabi, di na pwedeng himasa, hapat ligo.
kay mapasmot ha, mo na tawag pasmot kusog. So mag-trouble ang atong lawas, di na takasabot. So man ano no? Manang buntag na jud ko mo. Correct. Bago ta mo trabaho hana. Oh, buntag hatbat ko niya. Di na ko bason akong mata niya. Ana lang nako di gamay akong bason di gamay pa. Wan mo garo yung sila nga gawas mo lang kainit ng ulo niya. Tong ulo, anaon lang nagamay tubig para Unsang oras ka nagaungana? alas 6 ana. Untag. Oh, Anin dot liguon jud siya. Ligo gid ka tanan. ligo no. Kama ay hap kay maalanganin siya imong lawas. Okay, so maghilot ako guys. So shout out sa taga 3 de Mayo, Digo City. Ayan. Sige, tanggalay mong kwasa, t-shirt. Hatbat na Ah, garo. t-shirt, tanggal lang. Wala hatbat ya garo kay ilit ako singot. Lang. Siya pa, sir. Hilot ra ba ko. Mark. Sige, tulog. Ikan karon nga sila ka adlaw wala kaligo. Karon og ugma, di gyud ta pwede maligo sa karon og ugma. Ligo man dili ha. Martes o Miyerkules o kaligo. Pohon. Saka gamay ka. Gamay lang kay saka. Gamay lang kay saka ta. Kana lang. Nag-asa di ka, sir? Alap sa Pero inyo. gamay sa tuwa. Kana. Okay na kana. Okay. Dugay para ba ni Mauman, sir? Kaya diri sa kabantay ka kanay. Lusay ni sa sira kanay. Wala to kuning lusay, kani lusay ya. Di na to ni tandugon, muda po ni mo ninungdan pohon. Nga magpungat o usahay, tutas usahay ha. Ano siya singot tuga ha.
Gusto mo pala stress? Ito. Ayan. Ayan, buwag. Meron isa. Sige rin ka magsingot. Bike, siguro ba? Bike, ang layo. Mapiktahan ko yung ginawa ni Manny. Walang buong. Ito yung towel rin. Dito mo na sa towel mo humot. Oo. Hindi ka magbutang. Ugar, ugar. Singot, ugar. Yung hangin ba, no? Oo. Ugar na lang po. Sumot po. Yung problema na po. Kinaulanan. Gusto ka na pilikap? Ito yung kwarto ito. Isle ka ng umagat. Maris ko lang ito. Ang tubag niya sa pamaklik, hindi na ito. Dito ang makikita sa pamaklik. Gusto ko makakundog ito. Maling gamit ko siya ang kasawa. Oo, nagnanay ko. Kaya po ito na. Ang kumahin niya sana. Naman kay kaila sa naman kay conference sa Facebook atong hindi sa akong anak hindi sila sa Facebook hindi sabi mo ano po ako Kaya po din mo ang ikuha ko. pero pahit yan hangin siya sa ang mundo ko kanji ko nasi ko lang kanji sa niya pa na karon kay hindi siya at sa ko ang